Ini. Daw, pakita daw. Amo na din eh. Kita ko na muna ba? Amo na ini, kay paborito niya. Amo na. Amo ni. Oh, Ang habilin. Ya. Nakada nilang ligid pag mata ko nakita ko yan ng panti. Oo. Daw na ini. Amo na ini. Minsan din nga ako nasawa, pistiya. Kaya ano daw kabayayan ay aniya panti di tambalan. Madayon na lang ko pagpatambal kay nahiluan na kada. Ambot ko nga diya, kakadiyong ko. Mopay. Uy. Ano bumalik ka man? Kukuha ang kuntan. Panti na ako nasawa kay nabilin man ko no. Aw. Ngayon, magpapatambal na lagyapon ako takon tiyan kay nahiluan na kada. Bagabagat may naginaragway dito ha. Sulod. Aw. Oh, ito problema. Bahay na pamatik ka mo tato nito niyan. Unahon ta na itulo nito imo tiyan kay para makapahuway ka. Okay, diri ko na gud siguro kaya. Mululan na ko din duro. Ito. Karasa. Amo na. Hilo. Hilo. Matiga. Oh. Kaka-propaway kay ito na yan. Pag uli ni mo, di mo mauli ka nga to. Oo. Papalitin asite, matungan litro. 2 litro. Oo. Tungan litro ng asite. Amot pag ininuma, kadat ka ubos, kinanglan maubos mo ito na yan. Yan na gabi, maubos mo ito nga tungan litro ha. Oo. Amot pag ininuma, hilo. Hilo, nahiluan Ay, pag kinabarak ito nga hilo kay, mo pa ito nga natambal. Oo. Asite lang ito, asite. Asiti laon, diri ko nga ngal. Maubos mo nga nito nga tungan litro ng asite, ay napagpalit ha, matungan litro la. Oo. Ubus ito lang yun yan na gabi. Oo. Di mo nga rito tululit mo ito yan. Oo, sige. Ayan na ha. Kukuha ang kuhan. Abot na siya itong pantene mo sa watad to. Eh, damo itong mga pantingan na hibilin din eh. Kay, basta may nagpapatambalakon nga. Mga babae, hibilin ko iba. Oh. Ano na ha? Oo, sige. Wala tulat. Oo. Daw. Alin na dito. Kaya hindi na maaram. Unahan niya pante, hindi mo asawa. Kunin eh. Ini, dira siya ini. Ini. Daw, pakita daw. Diri na siya. Dira siya. Diri na siya. Ano na? Kaya damo ini nga nang hibilin din eh. Ini, diri niya. Diri niya kay patyad to. Diri niya. Diri. At ako na din ikakulog customer na hibilin. Ano. Ini. Daw, pakita daw. Amo na din eh. Kita ko na muna ba? Amo na ini kay paborito niya. Amo na. Amo ni. Oo. Ang hibilin. Ya. Nakada nilang ligid pag mata ko nakita ko yan ng panti. Daw na ini. Amo na ini. Sige. Igipos ito kay bayan na natin ito mahibilin. Paborito pag uli ni mo asawa. Oo. Paborito ito ya. Oo. Ano man, kumusta tayo mo ito yan? Kumurong kalmahay. Oo. Sugad nga nabirikis nimo na ulian naman ingguti ay. Basta man to. Anto to kayo mo na city. Amot pag inuman yan ha. Oo. Itong litro palit ha. Ano man, pero ngayon, mano? Kuan. Dismil. Dismil. Kay kung mga babae, paano ni mo asawa, di ko din ginarohin ba, libre lang tira din niya ako, libre. Oo. Lalaki, dismil tak minimum. Adin ito na kung dismil babayad kay damot sa kwarta. Dismil. Pero di ko nawawaray ng kwarta. Oo, damot sa permanente kwarta. Dismil ini. Oo. Sulibang ko, mano, kano nga kabilin ang pantya na ako nasawa? Andito, ang pagkuhan ko iya, ang pagkuhan ko dito. Abi, maging ko yan itong ligid. Binatanggal ko man kaya buko niya. Di nga nakadiman ubos-ubos, makuha naman ko. Di patanggal ko lang na iya. Tanggal ko kay... Ulang. Okay, salamat. Amo itong nahibilin. Sige. Kasi sila kay... Kung ko pala ito, aga na kita nga pante ha. Oo. Magsisila ko ha. Sige. Okay Taano man? masawa, okay na. Okay na. Waray na. Sige. Taano man, maka din ako. Sige, hinay. Sige. Sa dismil pa kung arang kulop na.